Hello people! So for today's video, I want you to meet my son, David Arthur Andrade. Charot! Complete name. Kaning ahong anak, ikaduha na akong anak. Mahilig gud ni siya sa mga animals, mga iring, mga iro, mga manok. So mao na siya guys, nag-storytelling siya. And wag ko nakasabot nga nung gusto ko no ni nga mahimo siyang piso. And then, nganong gusto mo ka mahimong piso? Kay, tungod cute ko no? Unja, sigihan ko no nahog sabod. So, nangigida siya sa piso. Then, hingabot na po siya sa, gusto na lamang po hinoon ko no ni siya mahimong iro. Kay, ang iro ko no, ambot baya nga nung gusto niya mahimong animals. Animals man po no? Sure ba? Animals ta? So, naglaba ko ana guys. Nagsige ka siya jawit din ha. And then, abot na mi sa mga fairy ni siya nga mag-wish ko no. Mahimo na siya fairy. Wapon mi nagkadimao. Hangtod ning abot na mis baki. Or unsa pa na diha. Grabe yun ni siya katabian bataa. And then, sa una, gusto ni siya mag-vlog. Pero, unsaon man nga naguba ang usa ka cellphone, so mura siya na di na mag-vlog oy mao to ingon siya ma gusto ko mag-vlog og balik. And then kaso ako na yung videohan mo gara naman hinuon, so madyo pag stolen na lang. So mo na guys, dugay minahuman og istorya kay gusto niya mahimong piso, mahimong iro, mahimong fairy, mahimong iro na lamang po kuno nga dako, mamanini siya, kana sini siya, amo nang iro dire magbantay namo. Because kami rang tulo, and then wa man nilaing kauban na dako, ako ra may dako. So gusto na lamang po kuno niya mahimong hinangkan, manganak siya. Oh my god. Mama ko ni siya. Ako yung mama ni siya. Unja. Diya ako i-transform ako into ang aeropod. Aeropod? Unsa na kay power? Oh! Ikaw na kay power. Unja ka, Jo. Ako? Kuya. Oh, sing abot na mi sa power, and then kaning mga piso sige jud ni jag uban ni jab bisang magduwa. So thank you for watching guys, see you in my next video.